Nakakita na ba mo saging harian sa Ginoo? Uy, hapit naman gyud mo mga tiwas kasagaran ninyo. Sige magitag ingon, labi na inig rosaryo, inig misa, sige mansan mog simba dinhi, sige magitag ingon, moabot ka namo ang imong gingharian. Kakita na mo sa gingharian sa Ginoo? Wala? Mao na. Matud pa ni Jesus, giklaro niya nga ang gingharian sa Dios dili lugar, dili butang nga makita sa atong mata. Nga naman, anhi na siya mahitabo sa atong kasing-kasing. Mao na siya importante kayo nga ato gina siyang huptan nga ang Ginoo di ay dinhis kalibutan muhari sulod sa atong kasing-kasing. Unya kon ang Ginoo ni hari na sa imong kasing-kasing, makita na nimo siya everywhere. Makita na nimo siya diha sa naong sa imong mga isig katao, diha sa mga butang, diha sa mga sitwasyon, diha sa mga panghitabo sa imong palibot. Makita na nimo siya basta naa na siya sa imong kasing-kasing. Nang di mo too mo wa nya nakakita na mo sa gingharian sa Ginoo. May kang wa di sa to pa wa siya diya sa imong kasing-kasing. Ikaw na bilingi ako no imong tupad ing na siya nakakita na kas Ginoo sa akong naong. Nga nakita ni mong Ginoo dinhi sa akong naong. Ang uban wa mulingi nga naman wa man sana sila Ginoo sa ilang kasing-kasing. Niingon si Kristo, higugmaa ang imong kaaway, pero kung ang gingharian sa Dios wa gani din hisod sa imong kasing-kasing, ang makita nimo sa imong kaaway demonyo. Mao na ron kanang nanagubat, they are calling each other demon, animal, kriminal, terorista. Ang ilang nakita pulos gyud negative, bitin sa payuban, way kasing-kasing sa nang pong genocide. Mao na nga kay ang akong nakita nimo animal lang ka, puspusan ti kang animal ka. Nakita nako nimo yawa man ka, patyon ti kang yawa ka. Nakita nako nimong banaha ka, yawa man ka, palayason ti ka, kay kanang yawa kinahanglang palayason gina. Cast out demons. Ako kang palagputon dinhi aning maong kompanya, kay hudas ka dinhi, ahas ka dinhi, bitin ka, mabudhion ka, traidor ka, papahawaon ti ka dinhi, buanga ka, kay buang ka, di ka kasabot sultihan. Mao na itong makita. Ikaw kay libakira kay kanako, karon na kanser na ka, muduol-duol ka nako, mayrag mamatay kang buanga ka. Kana ra atong nakita. Gibiyaan ko nimo, nitipon ka sa imong kabit nya, karon mo balik na kanakong panuwaya ka. Uy, lupad ug asa ka padong, wa na kay luna aning balaya. Di ba? La patay ka niya. Pero naa gani nimo ang gingharian sa Ginoo, kadtong nangabit nga nibiya nimo, ikakita nimo moingon ikakaluoy sa akong bana, wa pagyud kahinomdom nako nga iyang asawa nya. After mga 30 years mo balik siya nimo, ay salamat ni balik na gyud in town, Lord thank you kaayo, gakson dayon nimo imong bana, moabot unta kanimo ang gingharian sa Dios. Nya moingon day imong bana, ikaw baya maoy kingdom of God in my life. Be kono be. Sakto na dili. Namay kay mamutubag og sakto. Unya ron inig-ingos pare pamalit mog slat. Kakita mo sa gingharian sa Dios diha anang mga slat nga gibaligya.
kanang moingon nga wa ko kakita pader, wa kay gingharian sa Dios diha sod nimo. Ang naasod nimo ang gingharian sa yawa nga nagsigig ingon tiguman ang imong kwarta. Ayaw sa nay paambit kay kuwang pamanggani na napagugay ayuhonong balay, napagugay palitonon, napagugay gastuanan. Ayaw sa pag dunit-dunit pasag din ang uban diha mo dunit gasubra tingali ng kwarta nila, pero ikaw uy gakuwang ng kwarta nimo, pangita manggani kag kwarta perti magay nimong trabaho nya imo na no nang ihatag dito simban pasag dinas padersyano diha uy ngano gud tawo mo apil-apil ka diha. Mao na sila yung mga kingdom of Satan, ang pagpakig-iyahay. Sa atong unang pagbasa, importante niya i-challenge ta mo, sige hinig balik-balik og basa kaning Wisdom of Solomon, kaning gikan sa kaalam ni Solomon, labi na gid ning chapter 7 kay gi-describe dinhi unsa maning kaalam sa Dios, wisdom of God. Nindot kay pagka-describe niya dinhi ang kaalam nga maoy nagpurma sa tanan nga ania sa kalibutan, mauman ang akong magtutudlo. So ang kaalam sa Dios mo'y nagpurma sa tanan, the wisdom of God. Kinsa may nag-arrange anang imong kilay nga anhi ginaibutang dinis babaw. Way taong naghimo anak niya giangay gina niya tanan niya, lahi ang kilay sa tao, lahi sad ang kilay sa baboy, lahi ang kilay sa iro, lahi ang kilay kinsa may gahimo anak nga maong intellect, kinsa may nagbuot nga ang imo rag yung buhok mo kusog kay mo tubo pero ang imong kilay limitado aron dili mo tabon sa imong mata. Kay kun ang kilay pareha pag tinubuan sa imong mata, purti na untang daghanang nagtabon diha sa imong mata, di nakakakita. Kinsa may gabuot ana nga doon na ra gina siya limit. Ang kukuwa may limit ana. Kinsa man say gabuot nga kanang buhok diha suod sa imong ilong di o bolhibo nga na sa imong ilong, di sa na mo daghan kaayo, di sa na mo sobra kay kadaghan o katag-as hangtod di nakakaginhawa. Kinsa may gapugong ana? Ha? Nga ang imong balhibos, imong ilok banaghan magmaayo. Ug uban pang mga balhibo. Pero ngano man ang naas imong ilong, di man mo daghan hangtod makingo, di na maginhawa na puno na buhok, na puno na balhibo. Limitado raman sad, pero naabya sa balibo. Kisa may gabuot ana? Wisdom of God. Ngano nang imong kamot nga tuo, wa man sa gina mo doble diri sa imong wa man gid masayop o nabutang bas imong tangkugo. Nganong mao man gid na iyang porma, equal man kayo. Kada sa ato palang lawas makaingon ta, nganong naporma man eh? Because of the infinite wisdom of God. Kaalam sa Ginoo. Angay na kitang magpasalamat ana. Nganong niputi man ang imong buhok, nganong ang uban ito man ana, nganong niblan man ang ilang buhok, ang ato dinhi ito man, ngano ang atong ilong dinhi mubo man, ila dito tag-as man, nganong ang atong color dinhi brown man, ang ila dito puti man. Wisdom of God. Pero musapaw na gani ang wisdom of man, usbo na ang ilong kay sundon ko na tong taas, ang akong brown paputio na ninako ana, ang akong pagkalalaki himuo na nakong babae, ang babae himuo na nakong laki, magkagubot na ta ug mao na ang kabuang sa tao. Matod pa diri, ang espiritu sa kaalam mas sinabtanon og balaan, usara siya sa kinaiyahan apan nagapadayag sa iyang kaugalingon sa daghan nga mga paagi. Dili kini binuhat sa bisan unsang butang nga material ug nagalihok kini nga may kagawasan. Free kay siya. Tanawar ko ng imong buhok ni puti nya kolore ba ipa ito ma or ipablan nya kay ang wisdom free man, ang iyang binuhat free man,
mubalik ginagputi. Kabantay mo? Mo na magsige na kag monitor. Hala, ni puti na sad. Maluya kag pinugong niya. Di gini mo siya mapugnan. Magsige na siya balik-balik. Kay free man siya. Imong naong, imong ipa-payslip, imong nang ipaanag maayo, imong nang ipainat og maayo. Unya, kana ganing nindot na kikag naong, batan-o na kay ka, mubalik ginang kunot. Oh, mubalik na eh. Tanawa, di ba inigmata ni mo, kunot na sa kikag naong, imo na sa tong hidhiran, imo na sa tong imo agad, adto na sa kas parlor, gasto na sa kag maayo. Mo gasto kag grabe kay imo siyang pugnan, mupadayon gina siya, labi na gining iyang gidesign nga kamatayon. Kanang kamatayon free gina siya, di gina manimo mapugnan bisag unsaon imong inom og daghan kayong vitamins, bisan pag unsa na imong himuon i-clone na nimo para din adyo ka mamatay. Ang namatay kadtong una, kadtong clone mauna sa toy buhi. Ingka di naman to mamatay pa der istoryahe, mamatay ra na kay free gid na, kay design na sa wisdom ang death. Sige, lingya imong tupad na may pamamalitag slat. Ayaw pagsigig pugong. Nga naman, sa sige nimong pugong kay imo gyung ibutang ang imong future, imong isecure ang imong future, mas stress na hinuong kakabantay mo ana. Sige ra gog tigom og kwarta, nya protektahe gid ang imong kaugalingon, mas stress ka. Ipanghatag ra gud, ipanghatag ba? Para karon maligya tag slat para maningadtos mga kabos natong kaigsuonan, atong taga-agbugas karon inig birthday nako, dool na rabalang karon 24, manghatag tag bugas labing minus 3,600 ka mga pamilya kay 60-60, magpaayo pagitag mga balay nga mga labing minus 60 ka buok. Karon nagsugod na og pagpangayo kanib dako-dako gining gastuhonona. Unya mao nang maligya tag slat. Unsa may mahitabuan pugni imong kaugalingon, ayaw tabang, ayaw gyud panghatag ba? Nawa, di ba maproblema gyud ka? No. Magsige na kag karatol, magsige na kag kabalaka, magsige na kag ka-stress, malibog ka nga ngano man nga naaman ta ko'y trabaho, pero daghan kay kog utang. Na ako'y sweldo, pero purti na kong utang daghan, nagalisod yung maayo. Tungod kay wa ka mosunod sa wisdom of God. Ang imong gisunod, ang imong wisdom. Nakalampos naman ta kog eskwela, pero guol lang yapon. Daghan lang yapon kog worries. Na-promote naman ta ko sa akong trabaho. Daghan lang yapon kog kabalaka. Wa lang yapon ko'y peace of mind and heart. Nga naman, wa pamusod nimo ang kingdom of God. Kay wa ka nagsunod sa wisdom of God. Ang wisdom sa Ginoo nga nahibaw sa tanang kasing-kasing nga matod pa diri mura siyag bildo, mura siyag kahayag nga nakatsusi gyud sa tanan nga bisag ang kinagamyang buling dili makalusot niini kay makita gyud. Nakakita sa kasing-kasing ninyong mga naminaw aning akong humili, kamurong ni adinhi o kanang naas online. Nakakita siya o niya mutandog na siya sa inyong kasing-kasing og moingon palit na. Nyag imo na siyang isalikway, sorry, maratol gyud ka sa imong kinabuhi. Naabitay ning testimonya nako, ingon siya, Father, ako gibuwagan ko sa akong asawa after mga 22 years nga minyo mi. Bana ni siya. Bana. Gi-divorce siya siyang asawa kay tuwa naman sila sa gawas gapuyo. Nga may gani, Father, kay pag divorce niya nako, kana ganing nakapaminaw nako sa imong mga wali adtong panahos pandemic. Ang nahitabo, nakahukom siya
Nasundon ko ning giingon ni Padre Siano. Lalaki siya. Nya buguyon ba? Buguyon nga laki. Mo bitang ang iyang asawa, buwag niya kay di sila magkasinabot kay naa siya mga bisyo. Ana nga di kauyon or mga buhat nga di kauyon ang iyang asawa. After 22 years, gibuwagan gid siya. Na sila'y anak na duha ba to? Tulo. Duha. Pagbuwag na ko no, niingon siya siyang kaugalingon. Kani, para nako, wisdom of God gito iyang gisunod. Ingon siya, sundon ko ning giingong Padre Siano nga walay premarital sex. Kunwa ko'y kasal sa babae, di ko makig-sex. Kaya ngayang asawa, pag-file o divorce, wada ngating duha ka tuig, naminyo man daiglain. So, gaduda siya nga doon na natoy iring-iring daan. Siya, wa na gid niya buhata ang pagpakig-engage og babae hangtod karon. Niya ingon siya nako pagkita namo, Father, salamat gyud kayo. Nindot kay akong gibati, Father. Pagbuwag ko nako sa kong asawa, pag divorce niya nako kay ang akong tanang sweldos una ako magyong ihatag niya kanang allowance na malay iyang ihatag nako. Pag divorce na mo, Father, gidagid na niya tanan, Father. Negative gyud ko, as in negative. Nangakap na lang ko kapuyan, ngadto ko sa akong igsuon, puyo na lang ko dito, zero gyud ko, Father. Pero karon, Father, kana ganing sa sige na akong paningkamot hinay-hinay, nakapalampos pag ko sa akong duha ka anak, akong nagastuan, o niya, kana na ang nanakoy residence, nga ako yun, dito sa US, o dinhi sa Pilipinas, o niya, sige kong hatag pa din, sige sa kong palitan ng imong slot, nindot kaya akong gibati, nako niya, sa imong gibati, in relation sa imong wife, yun siya, love, gyapon ako siya, Father, giampo, gyapon ako sila, na magmaayo, ilang kinabuhi sa iyarong bagong bana. Nindot, ano? Nako niya, open pa ka, og nailaing babaeng ihatag sa Ginoo nimo, siya, open kay ko, Father. Pero ako gining isaad, padayonon ko na gid ni ang akong celibate until married. Celibate until married. Nakaanak ko nako. Mas buutan pa manoon ni siya nako noon. Ano ba? No? Kay kami ba mga pare ngandoy biyasan mi usahay sana. Siya wa naman siya pangandoy, open lang siya kung naihatag ang Ginoo for God's glory, matod pa niya. Hastag ang iyang mga amigo nga nag-civil married, iyang ipangkumbinser siya, pagminyo mo mo simbahan, sala gina inyong gibuhat. Ako gani nga gidivorce ko sa kong asawa, nga minyo gyud mi, wa man gani ko nagbuhat ana. Unya kamo na noon nga nanagyud mo'y kasal sa civil, lahusan na ninyo kasal simbahan. Tabangan pa kuno niya gastong uban. Ana, nindot no, na siya wisdom of God. Nakita na niya ang Ginoo everywhere sa pag-share siyang kwarta. Niya hibong lang kuno siya, nganong nidaghan man ni akong kwarta? Ngano man nga ni na-relax naman hinuon kay ko karon? Nga angayan man ta kurong maghilak, angayan man ta kurong maguol kay lonely man ko kung tan-aon. In siya, Father, kung magsunod itas Ginoo no, we never feel we are lonely. That is the wisdom of God. Ano? Sige, katapusan lingi sa imong tupad. Ingna din agit ta magsupak-supak sa pulong sa Ginoo, ha? Mao na diri sa atong tubag sa Salmo, giklaro gyud nga ang imong pulong malungtaron sa kahangturan, Ginoo. Dili gid na matapos, di sad na mamakak, dili sad na muhatag nato sa mga kasakit. So inaot unta ang mga tao karong na naggubat, mosunod na sa wisdom of God. Makita na unta sa taga-Russia ang Ginoo didto sa Ukrainians, ug ang mga Ukrainians kakita unta Ginoo sa mga Russians. Nga kini di ay kalibutan, dili di ay kita mo itag-iya, dili na to awayan ang atong mga teritoryo,
kung dili maghigugmaay ta nga way teritoryo. Kanabang, let us not build walls of divisions, but bridges of love and friendship. No? Waman mo ayo, di man sad mo yun. Sige na, nindog na ta.